Wala, baliw. Wala, gogo. Baliw ka, wala. Uy, ey. Bay, umano na jud na ako ning shawarma kiosk, bay. Ay, diara na jud ta. Umano na to ni Ron, promise. Skip tutorial na dayon. Kay basic na lang mani. Uy, pinakauna yung customer, bay, way kwarta permi. Bag-o pang abri, waday kwarta ang customer, giatay. Mao naman sa ding mongguloy do, buwisit. Ay, diday. Don't judge the book by its cover. Judge the book by its content. Normal siya. Kadoda kalod. Mao man ni nakamaskara ba? Tagna ko palagi mao ni nakamaskara oh. Hell no! Will you eat my kogmo for 1,000? No way. Ala ni balik na po si Jimin ba? It's Liyo pagbaktasono na eh. Dugaya mula ka wala na nirado na may. Daw duda ko sa imo pards. Puta. Wisit. Oh. Kinsa man ni pards. Normal man siguro ni no. Di man ni connected atong tao diri ganina. Here you go. Ay tama di ang soda day. Naara pa din buwisit. Naara pa ning hubog. True strength. Wa na bawasan ng client. Nigawas pa rin inspector. Bullshit ni Joy. Tawag kita gas station nearby. Kisa merong utana ni mo Stephen Curry. What the fuck? Unsa na? The hell? Karandom ato eh. Haven't eaten since lunch? Wait. Oh, hell no! Hello, call. Oh, ala ni tanaw sa kamera, buwisit. Yawa, gago. Abigog sa mong balayaw ni Tuktok, bay, buwisit. Kurtahanan ako'y gago. Abigog tinudang Tuktok, bay. Lisuda, bay. Storytelling, pagay ko. People stare. So, bagong naong mo. Gusto yun kinako niyo manon ni shawarma kiosk ba niya sunod tumbak sumalang. Hadlo ka tumbak suma. Mao maning musilip o silip do putlon ko na liog nimo. Ug musilip ning tawanan ni putol ning liog ani. Hey! Oh, tarigis ka. Bullshit ka. Nakuratan ko kabi pa nakog pag-roll pa sa shawarma siya mo inato. Shining to the city. Oh hell no. Hanapod ni siya bay. Unsa man, bagay tabi. Gumpo na sa dokong basura no, di pulos ning tawanan niyo. Oh. Kupal ka ba, boss? Dali bi, subagay na lang tabi. Lods, suntukan lods. Dali, subagay tao. Here's your shawarma. Good. Oh hell no. Bro, asay mong mata ay sis. Ay nako, bis. Uy, si Albino man din niyo. Oh hell. Duda lagi ko sa muna akong lagi niyo pre. Suko lagi ka pre. Here you go sir. 2 shawarma and soda can. Oh hell no. 1 for my body? Asa mong body? Oh, hala, 2 lagi dyan siya. 1 for my body? Oh, nawala na. Sige. Basig nara guro silang balay guro. Dalaan ra niya pagkaon, di ba? Fights, 10 clients na lang. Hala, alas 2 na. Tura ng inspector bay. Dagan. Okay, wala na. Nice. Oy, gago. What the Kurutan ko ba yati? Tanahon po ito na kung si mali saya. Naana po dang klan. Bala kayo, di na ako masukol eh. Di man dyan po na ako na masirado. Quick, close the window. Di nga ni, ma-close nga ni nga. Si Albino. Kani, normal na guro na eh. Kay abnormal man tong una ganina. Delicious as always. Chimpers. 9 clients, hapit na jud. Finally. Halakaw, na kay ulo jud bay. I can't feel my head. Kaya naman kay head. Baliw ka ba? So bagong ko ng ulo ni mo. Wala na po yung tiguang. Oh hell no. Di bayad. Wala na lagi Japon siya. Uy hawa na uy. Wala na baliw. Wala gogo. Baliw ka balo. Oy. Ey. Anomaly ni siya kay Mongoloid man. Ay halaka. Mongoloid man to. Okay, customer siya. Here you go. Ay tama day soda. Wala gago abri lagi ni. Ey, pila na lang 7 na lang. Wala ka. Gogo. Oh hell. Nag-anomaly oy. Sige tayo, bali-bali tayo mo liog daw. Bali-bali sa inyo liog. Sige tayo. Uy.
Hala mo, maning mangkurat sa CCTV oh. Okay, normal siya karon. Yay, 7 clients na lang, hapit na jud. Yo, napiyok pa jud. Hala, ni balik na ka Stephen Curry. Duda ko sa mga Stephen Curry. Oh, di ba? Mawala-wala siya oh. Pero ngano na ang baso sa salog. Hala, ni balik siya. Sharo lagi din ni anomaly, ni balik na ni. Oh, di ba? Bobo yarn, gawason ako nabi. Amang ka, sumbagay ta. Bye-bye. Hala, si Ongbak. Hello, Ongbak. Thank you, Ongbak. Ay, maumaning manglabay, oh. Buisit mo yung tawhana ni. Okay, baligyan na ako ni sa sunod na customer. Hala, ni balik na ni. Hello again. Okay, so wala pa siya nakatudiri. Bye-bye. Free. Naanabod ni kumago. So, kani siya, normal na ni siya na tao, no? Kaya anomaly man tong una ganina. Here you go. Hala, gago. Unsa na? Gago, bay, naunsa man, bay. Naunsa man ni. Gago, naunsa man ni. Hala, gago. Unsa man na, mga mga clients. Bay, yun si buhato na kumugawas ko. Bay, yun sa man na, bay. Ay, nawala na. Ay, salamat. Abi, huwag mapildi ko. Uy, kaago si... Hello, can I get 2 shawarma? Hala, gagi. Natagan ako si shawarma. Huwag pa ako nagtanaw sa CCTV. Hala, gago ni tagak. What the fuck? Kung sa ito natagak? Mag-right ko? Or isarado na ako? Sarado doon ako daw. Ano sa'yo, may tabog. Saradaan ako. Hala, yati. Nakasulat Japon ko. Evicted Japon ko. Maski wako nagsulat. He saw right through my plan. Oh, I'm the best. I've learned from my mistakes, bro. Hala kasi Smiling Man. Ano sige buhaton kay Smiling Man? Soda. Hadlukag na ako. Oh, take. Open it. No, oh hell no. Abay, hapit na mag-alas 5. Hapit na 4 clients na lang. 1 shawarma. Unta tao na ka, bay. Yes, tao na siya. Diba, excited na kumauman eh. Here you go. Yes, 3 clients na lang. Unta tao yun ni uy. Para... So, tao siya. I can cut your internet any moment. Don't believe it. Watch. Hala, gago. Just kidding. Bullshit ka. Boom. Here's your shawarma. 3 clients. Hala, ano mali ni? Thanks, but you got it wrong. Hey, Hey, Inspector, you there? Oh, hell no! Oh, hell no! Uy, marag anomaly naman po di, uy, mong guloid man siya, eh. Kaya! Pero feel na ko tao ni. Naservan na ako ni sa una. Us! Oh, di ba? Serve 2 clients, ay salamat, 2 na lang. Hala, wait now! Hala, putay na mo! Pildi ko! Bay! Bay! Usa man ni? Sige, ito buhaton gani, gulay na a faceless man comes to order, serve him but never look directly at his face. No, nakalimot ko. Hala, gago! Shit! No! Asaya nga, eh.